Naghilak na ngayong pasaylo ang driver sa minibus nga nakadas magpatay sa magtiayon nga nagmotorsiklo dito sa Tinaan Barangay Dakbayan sa Naga ni atong milabayng Domingo. Ang report ni Femarid Dumabok. Gikustodiya na sa kapulisan ang tulo ka mga sakyanan nga nalambigit sa disgrasya sa daan. Mayong pagkagusbat sa motorsiklo nga gisakyan sa magtiayong sila si Julian og Perlin Dusdos. Gibutang na kinikaron ibabaw sa trailer truck diin sila napaod atol sa disgrasya. Nakalasla diha dayon sa disgrasya nitong Domingo. Susama sa motorsiklo sa mga biktima ang kiniusab nga bus nga maoy nakadisgrasya kanila ang dili na usab maitsura ang atubangan nga bahin. Ang driver sa maong bus ang igo na lang sa pagpangayog pasaylo ngadto sa nabiling pamilya sa mga biktima ug nipasabot nga wa gyud niya tuyua ang tanan ug disgrasya gyud ang nahitabo. Nahimong emosyonal si Severino Boro ang driver sa bus sa pagpangayo og pasaylo. Giklaro niya nga di siya hubog ug labaw na nga di siya tigamitan og illegal nga drogas. Kanunay usab niining gisusi ang bus nga gibaniho sa di pa mo biyahe. Napokatuig na siyang nagbaniho og bus sa nagkanlaing kumpanya ug una kining higayon nga nalambigit siya sa disgrasya. Ang motor nahunong kay gi-stop man. Ako nagsunod ma'am, nagkabuang ko sa truck, wala gi-brake bisa gamay. Wala yun, bisa kong sahog, paningkamot ako ma'am, ninagin mahimo. Oo, nabuting bulan ako ma'am. Mga ilan ko pasaylo. Sagkot langit ako panging pasaylo. Nilagay, wala ginan ako tiyuan taon ma'am. Giandam na ang kasong ipasaka Bato Kamburo. Samtang usa ang traffic enforcer kinsa mipahunong sa mga biktima sa paglabang sa trailer truck nga mamahimong saksi sa hitabo. Pasakaan o reckless imprudence resulting in double homicide and damage to property. As far as laing party labi na sa trailer, ato pa nagstudihan og doon na pa'y angay po nga ipahamtang niya nga isiplayable ba po sila. Dili man sad mapatawag nga dito na ko mapahunong ma'am kay naa may mugawas nga trailer. Unya usap pa sad ang trailer wala na siya mugawas ug wala na ko gikamay. Ako man ang gikamay na kay na-stop naman ang pikas nga duha ka linya nag-stop naman siya. Uba ni John Sulon. Ako si Femarid Dumabok. Balitang Bisdak.